pagtrabaho sa uma, labi na kung daghan kayong trabahoon, usahay, kapoy na kay paminawon. Murag dili na mapas ang trabaho, napay pag-abono, spray, limpyo sa sagbot, tanaw sa mga parte nga mga bagnot. Kung tanawon nimo ang kadaghan, murag kapoy kayo ug murag hinay ang resulta. Pero ang pagpanginabuhi dili man ni lumba. Dili man kinahanglan nga mahuman nimo tanan sa usa ka adlaw, ang importante naa kay nahimo matag adlaw. Bisan usa lang kalinya sa saging ang maabunuhan, usa ka parte ang nalimpyuhan, dako na kayo na nga resulta ug kalambuan. Dili man kalit, hinay-hinay na siya nga motubo pareha sa saging, dili man na mamunga dayon, pagkahuman nimong tanom, wagi pa na siya bulan at imanon ug bantayan. Kung maghunaw-una ta nga lumba ang kinabuhi, dali ra ta kapulan. Pero kung atong tanawon ang proseso nga siya adlaw-adlaw sa paningkamot, mas malinaw ang atong una-una ang matag adlaw nga dagay gamay nga proseso. Maunay pundasyon sa dako nga ani sa uma ug sa kinabuhi. Ug ang tinuod nga kalambuan dili lang sa kwarta makita pud na sa disiplina sa paglahutay ug sa pagkat-on nga dili magdali, kay kung magdali ka usahay masayo pa ka, pero kung hinay-hinay sigurado ug limpyo ang trabaho.